behalf sa among komunidad sa Green Hills, kami nagpasalamat gayud sa atong pinalangga nga mayor nga iyang gibalik ang Sikoy-Sikoy Festival diin ang time sa among mga kabatanunan sa Green Hills na himong mabulokon o productive kay instead of maglaglaag sila, so na sila'y kapadulungan kada hapon padung sa gabi mag-practice sila. Concept kay Najee Morales son kay among naandan sa Sikoy-Sikoy kay it's a act of fishing dayon dito may sa negative side kay sa panahon karon kay sa karon nga generation the way sila mo kuha mga isda or kanang panghuhuma kay negative man. Among dancers nag-compose og 48 kabuok dayon. Uban taga Nangkaan, taga Green Hills, uban taga Laguna, mga taga Bukid. Ang mga craftsmen kay 120 kapin. Mostly nila kay na mga trabaho so mga makapractice sila gabi ira jud. Challenge sa among part sa Green Hills kay sa pagsugod, abi na mo dili na mo makaya kay as first timer mi nga ni salmot ni ini nga kalihukan karon. Kay pag pulmirong practice, pulmirong simanang practice, murag ang mga dancers, mundang, balik kay dili kagwanta sa mga ilang pangtudlo sa choreographer pero karon dili ko katuo nga ang among dancers karon upside na kayo manayaw ug magpasalamat pud ko sa among komunidad sa Green Hills nga sa mga ginikanan nga ni suporta din mga bata nga nakakita.